Nya sa pikas bahin, katutuang laing insidente pa gyud before ta mahigala mo balik ining sa atong issues Kapitulyo mga sukinti paminaw katong isgutan ng Subo News. Doon na po haman tong ex-convict nga nangilog po og arma sa pulis day. Batayanan ni mo ani no? Nga kanabang kani dito na sa police station na kita na siguro mo ani pero ato lang ibalik og kuan gamay kay aron nga ma-analyze atong maayo ba nga kining atong kapulisan sa dikin mo kumpiyansa. Sige kuno ato nani sa audio po din dong kani mo ni be mo ni ang pulis. So doon na ex-convict nga naa diha sa ilang police station. Be atong wala napabuto. Uy kuyawa nasa police station. Kuyawa no, nangilog og pusil nito. Kini usa ka pulis Wa siguro pusil yung sa pulis. Sok-sok kita sa day. Sok-sok. Ano kuha sa CCTV? Ikuha ta sa siyang kuhan sa file arm para maka-neutralize mo. Sa gawas yung bahin na nag-wild. No? Kuyawa. Naputakag pamusil. Lah. Tago to sa kapulis day. Pwede tago aso-aso. Saan ni kalakihan? So ang CCTV nakuha din sa suod. Ito sa gawas may kwan. Kuyawa. Diha sa police station ni nangilog og armas ni police dili sa gawas kamahin. Ang nakuha to sa CCTV kaning buto-buto ra og kanang nasa suod. Pero taong tago may galas pulis. Ay, sok-sok itawon dito sa kwan. Ato ni agi katawa mahigala pero probida pagka buhay pa. Kuyawa oy. Nasa police station nangilog og pusil. Sok-sok tao itong pulis. Huwag man maging harang nito pinusilay. May na lang tayo magka-reinforcement to sa gawas. Sok-sok to. Babae ng pulis. May ka na pati hadluka. Tanaw lang. Kino, pulis nag-goal sa mga dokumento. Babae ni nga pulis. Pero pulis magug ka. Dapat mo butago kung saan. Pero kano, tanaw. Buto-buto. Tago. Allah, buto-buto. Pwede taguag. O sa man yung uban, mga polis po gyapon na iwa mag-uniform. Ang babaeng polis pwede taguag sa asod. Yahig panago. Ulawa ni nakuha sa CCTV. Bahala mo niya. Masakit tago ko. Tago si Pikas Astilan.
Straight to the point. Bida ng kalakiha ang CCTV sa police station, nakuha man siya dito mga higala sa iyang reaction. Kinini ang dunay nagwild dito sa gawas, kanang ex-convict din ni mga higala matod pa. Nangilog og arma sa police station. Dito ni mahitabo sa kauluhan. No? Gilugan og armas ang pulis. Unya dayo nagpabuto. Ha? Kining maong ex-convict bag-o lang sa din kagawas ni adto pang Straight to the point. kuanday Hunyo 28 bago pa nakagawas. Dunay kakulian sa utok ni umaohon, no? Unya paghuman nagngilog magpusil dito, ug na musil. Puting hadlukas mga kunay. Kini sang opisina nga to gitan-aw kuan siya sa CCTV ni dito sa sulod na. Ang ato nabati is gawas man, buto-buto. Nya kini mahigala bida kinumdong katong kuan indakin Saving Private Ryan. Anak mahigala siyempre kanang kaisog sa tao, katalaw sa tao, na mo gina pero calculate sa nimo labi pag naaka ng trabaho Kay uroy og katong pulis dito giilugan. Og way magkatabang dito day, way magka-reinforce. Naas police station, kanang ihay panago ang mga pulis. Ibo lang to pasagdan tong gilugag pusil ito sa gawas. Wa gyud oy. Hino di man mo mabasol na mahadlok man sa ganang tao, pero kini piting hadlok kag kayo. Mga pulis bisa nila na may pusil ning usao. Murag nagkuha na siya ka na bang ang babaeng pulis may pitig yung tago. Piting hadlok kag gini mayo. Insuksok ko dito niya ang usap pod mahigalagi. Tabunan pod siya. Kini ko ba na sibilyan ng polis? Tara be, balik to dong be. Asa mang audio ni dong? Kana oh. Nagkonsult mga dokumento asa magdahom na mahitabo sa gawas pa. Oh. Oh. Awa. Oh, buto-buto. Tigtago. Wala, wala. Ya. Tinuod yun eh. Aga mamay. Kakuyaw. Kau sok-sok ka doon. Ako sa sok-sok. Ubusod na diha. Huwag isa naganan kayo. Huwag masang tanaw. Bahala sok-sok na rin ko ano. Oh, pati tagua. O babae ka no? Pati. Alala. Tago oh. Asa ba pusilan niyang babae? Dapat doon na nag-isaan. Oh, tago sa sodo. Atos pikas kita lain ka taguan. Ato ni agi katawa may kala ha. Nangita sa lain kataguan isa naghuot ta dili. Hita ta dili kay huot. Naratol ni pulisa. Oh, babae ba doon eh, pero pagkawan na patay na. Usay pa yung gawas. Oh, bahala mo niya. Bahala mo niya. Oh, talaga, nagkatawa na yun. Tanaw yun, patay na. Ang gawas na. Gagisi pag gawas. Agoy, masakpan ng General Torre ni ang kalakiha. Ato nga yung katawa may kala. Di po lalim maya po nga na pabuto sa police station. Medyo hadlok sa noon, no? Pero kanino tanaw, ang niyang pagkatago, di murag dili sa police ba? Tawa oo. At nangipo sa mga dokumento. Hamay yung pusil, dahil dapat naman kay. Oh. Paspasan ang buto. Nanago rin yung man. Asa na mo sa'yo. Di
ipasagdan natin mga kauban sa gawas, bahala mo niya. Diba? Ano yun? Sa nagrino. Huwag yung magawa sa pulis. Ang babae pulis yung tinaguwa. Nangita sa glay kita na balik. Ato na lagi kita katawa. Nangita sa glay kataguan siya. Ayun niya ka naghuot na taniya. Ngita sa glay kataguan. Kuyawa. Oh, na may pusil sila. Nga pulis nga sibilyan ng uman. Di ba lalim sa niyo eh? Oh. Pag ingon niya, oh, patay na. Gawa sa siya, oh. Katawa na dahil. Oh. Patay na. Gawa sa akin, patay na. Ah. Giguyo ni babae. Gawa sa akin, patay na. Stilan. Mo ba ni makawal siya kini nanay nga kwanday? Asa man niyang sadaan? Dapat nasa sadaan mo ta. Nga pagka buto-buto sa usam ron. Makabunot magkag pusil sa niya maka tanaw ka pareho niya. Wa man gisa makabunot. Hay man yang pusil ka ni. O tanaw balikan to gamay oh. Nagkuha sa mga dokumento wa gisa magdahaw na mo to mahitabo tong adlaw. Oh. Oh. Olah, ako sa po dito. Idatuog mo. Askang, aha ka. Wag yung tabangin itong mga pulis sa gawas. At least ba na maka-augment ba sa gawas? Oh, gawas yan. Oh, balik sa susunod. Oh, yan huot na tanda. Kita kong laing kataguan. Oh, kita sa dahil na may lain. Sito sa iya ko na opisina eh. Iya ko na opisina. Sito sa asa na kataguan. Oh, kini mga sibilyan po naghandok sa akin na sibilyan niya pulis sa mga lalaki na. Asa ka na kagilin. Pag inyo na, patay na. O, gawas na mo, kay patay na. Huwag yun naka-augment. Kuya ni makita ni Tori ni, delikado na sila. Suko, General Tori, anong kalakiya? O, gawas na. Giguyo na ako sa kababaeng polisya, murang ginervyos ka sa mayo. Nakuha sa CCTV niya dire. Katuusan nga polis yung nitat-tatog sa niya. Wala sa magtanaw no nga, mahala na og musuod to dito nga takag pa mo sa iluan na din sa kabaos day. Simba ko kasuod ba kita no? Balikan to ha. Ang pagtago ba murag wa magka ambot sa ug nakaagig training tingali dili siguro anak ang pagkatago. Tago pero mo tan-aw gyud ka asa debit oh. So ilaw na bisa na arang yun. Okay ni po oh. O ka na nagkagreyo. Tago ko ba yun?
Pulis ba nang usapon yan ng tabon day? Oh, nama, oh. Diyan kini yung babae, gawas babae. Balik ko suksok. Kana sakto na iyang posisyon. Kana nakagre. Mo asdang kagyod. Bala og kuan. Hindi lalim sa ning inana. Ang babae pati halatula gyud kayo. Kining naupaw siguro nga green, murag civilian ano may armas. Kini nagkagre o may pusil man siya. Sa to pulis ni nga kon hingkapil po sa dito. Datog sa babae. Asa man pusil na ng babae, dapat na sa pusil sa day babla, di sa maratol. Asimbak ko ba? Wa sa tabang sa gawas yun. Huwat na sa simitabo so gawas. Oh, ako na bahala, patay na. Ito, naghilak na sa gawas. Kuyawa ni hitabo ah. Bahala to kung ang babae suksok sa ilaw na arang sa ilaw sa lamisa. Kaya agi kita katawa may gala. Namurag na suko ni Ron og ganon kisa ba nag-upload ani sa CCTV san. Nakita hinon ilang kuanon. Kini kung kuano, ang pagkatago ina tago man gyud nya wa gyud niya. Tago ina kabunot og pusilon ta siya balag ni tago sa kabunot siya niya. Atubang sa duwa man. Oh, tawo. Ratol gyud niya. Ha, kuan gyud. Balag di wali ka kakita sa kontra god. Og si bakog musuod sila dito agad asa rin pulis nga. Nitabon sa babae oh. Bahala na lang imong lubot niya. Ako lagi ka to katawa mga higala we purbida. Di gyud lalim po na in fairness po nila ba pero medyo sayop ning kuana. Inagiyahay mo sa panago nito wa na mas makakuan. Bisag tago tato niya. Tan-aw gyud kag asa dapit ang guwa. Kani babae hingawas ang babae. Pagbalik na pa o balik sa suksok. Tago ba? Tago. Pero tagtanaw sa spultahan. Kaya si bakog musuod maka-return file sila. Kani yun ang pagkatagua. Isuksok ng babae. Murag yung tago gyud mga higala nga kwan. Ya pagtaw-taon na murag yung linaw-linaw. Ningita babae glaeng kwan. Iyago ng opisina sa Suito. Ngita kong laing kataguan nga naghuot na tariha. Kini mahigala tan-aw ko nig nas General Torre kita ni sukos General Torre ani. Di man ay maong pagkatagua. Kay ang pagtago sa babae o katong lalaki po ditago iya pong gidatugan ng babae. Kuan to ang ilang posisyon atubang sa pultahan. Bahala na og kuan aron makakita sa musuod man na ba. Maka return file sa total mas armas. Bisag ditago sa suod wa sa mutabang sa ilang pulis dito sa gawas. Usa pa lang ning kuan pag nya wana patay na okay na. Una siguro babae dahil bahala ni dili ba ni Batang Quiapo. Unsa may kuan dili ba ni ang probinsyano. Siguro sa kuno wa kinabuhi dili man mabalik na sos Ginoo ko. May magsalida ni nga naay kuan, na direktor, ha? Tinuod ra ba ning pusil pag buto-buto na tinuod ra ba gini? Ano kita ka na mga batik kag buto-buto nga kuan na. Mamalay tibaylan katang mga dito sa kananaang kuan day. Tinubitan na kanang mga bag-o kang graduates PMA. Ako mga na istorya mga sundalo ba aton dito sa pagsinulog bitaw sa una. Kanang mga bagong graduate sa PMA mga isog kana si kan lieutenant ko ni gawas. Naggraduar. Pero yung mga tao to sa Mindanao, mas maguwang pa nimo. Kay makaraan dito ba? Ilan pong tabagan palabi sir kay kami makurati ikaw pwede mang kurata nimo. Alimang ka na graduate kay PMA, bata pa kay ka.
4-year course ko ng imong kwan. Timan ka nang graduate kag college ba? Ay girangguhan kag second lieutenant dayon. Abot ni Mindanao, labay kag Mindanao, imong mga tao dito mga maguwang pa nimo anadas gira day ba? Hindi buto-buto ikaw nga leader mo, ikaw may unag tago. Kaya pagkataguan, dili ni maoptan ako ha. Dili si konya pag-unsa, lisod man ko anak. Kaya simple hunahuna to. Naglabi lang hunahuna dahil, hey, ginoo ko, di ba ni Batang Quiapo? Pero ang ato mo ni ba, ang katong ilang mga kauban sa gawas, nga nakikpinusilay, way kauban to day. Ilang gipasagdan, bahala mo diha kung sa'yo mahitabo ninyo. Ngan, simbak ko og, nahunot og kamatayin to sa gawas, musuod to dito silang kwarto. Di dya po sa kabantay, kay ihay masag, tago sa ilawang sa lamisa. Katong posisyon sa nakagre, pagtago niya dito mao, katong posisyon na. Kato ikaduha na nga, ni ko na siya, kanang hupo-hupo kagamay. Kaya balik ka to ha, kaya kini babae o. Say, audio dong, audio. Ang hipos niya mura ni women's desk, yun eh. Ah. Oh. Hala, ginoo ko. May buto man. Grabe yung pagkabuto hagod. Oh, tago mga pagkatago ah. Asa tong lalaki pagkatago agyon. Oh, kanang posisyon sa lalaki okay na na. Oh, ipahawa pa yung hawa di agrin. Ay, balik ko games. Tanawa, kanang posisyon na sa lalaki, fresh. Kanang posisyon na. Oh, fresh. Kanang posisyon na sa lalaki nga nagkagray nga pulis. Nga naipusil siya. Kana sakto na nga posisyon. Sakto na na. Ang naka-green. Kana sakto na posisyon na. Pero pag sugod to buto-buto. Tanawa ha? Katong mga mantigo gyud sa kananaang gira mga higala nga tuon kag kanang nag si QB gyud ba? Kana bang kinini ang close quarter battles. Maniid magka sa pila ka buto. Batay nga, bong. So kung kadto og 45 caliber to gigamit, or unsay na ilog nga pusil na inimim baka, or ibutang tag katong na ay revolver, pagbuto day, ihap niyo, bong. Wala hurot na, since magasin to. Attack sila, no? Pag kini pagkataguaw, kini ang pulis, di ni mauna yung pagkataguaw pagsugod. Nga ilang, tamukan po to niya usa ka pulis nga babae. Ang katubo naka-green. Imbes ka nakabunot ng pusil ng naka-green, atay-atay po ng green. Ano tawa rin yung posisyon ninyo? Ah? Oh, tawa na. Oh, kana. Oh. Grabe. Oh, bahala na igong lubot. Pusil ko ni. May mabatag Quiapo ni Dirba. Kini ka green, oh. Itong pulis nga babae, ito sa ilawang yun. Oh, karon yung action o gawas. Oh, action o gawas. Tanaw, balik mo to. Oh, balik siya. Balik suksok. Akin ni kagawin po, nangita po ni kasuksukan. Nangita sa kasuksukan sa green, oh. Kato sa kababay polis. Kanang gray, okay na na. Medyo uwaw gini ko na. Naniit sa istorya sa gawas. Maigo dyan. Patay na. Sa gawas na. Need na ka sa istorya sa gawas.
Naka-green eh. Wag yun, di siya mo tabang. Bahala mo naman siya mo na sa gawas. Okay lang. Oh, patay na. Okay, bahala kay patay na. Ipagawas ng babae. Alin na, kay patay na. Hadlo ka taon eh. Pati hadlo ka yun. Ang ato mga mabantayan mga kagalaan, katong kuan na day, balik sa gamay dong. Tawa, ato step by step ha, kanana ang pagbuto-buto adto, pila man ka buto to, kay kung panatay na im to, pila man ka show, kuan ako sa kamagasin or 45. Di ba, boom, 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 boom. Ana, so mura og kuan. Oh, ang babae tago. Oh. So, oh. Pero in fairness, ada na isog po ning usa ka pulis day. Atlas na iya kining naka-uniform ba? In fairness niya ha, sa may nigawas gyud oh, tawa. In fairness hindi usa, isog ning usa. Movement yung ka sa gawas. Kay pasagdan ni mo tuloy sa gawas ni pinusila eh. Mahurot mo kamatay. Oh, grabe. Oh. Kini naka-uniform, atlas. Pero pag atlas niya day, dili ingon niya tago gyud. Balik ko sa gawas. Ready makikpinusila itong usa. Ang katong pulis nga babae o nga lalaki, bahala mo niya. Oy. Kalting pagkatagua yun. Oh? Katong babae, ginawa na gito yung kuhanday. Wala tayo hanaw na unsa na kasgawas, bahala na. Naminaw na to siya, na unsa na ka. Kaya pingon niya, patay na. Okay, magawas ita. Tawa. In fairness, gamay lang names. Balik names. Ato analisan ron ha. In fairness, adunay pulis nga isog. Katong lalaki. Katong pagka-atlas sa suod, di man na pasabot nga kon malagmit niya atlas siya, kay wa pa niya mapreparar ba kaniyang pusil, basigo pa wa pa niya maingansa, ni atlas siya padung sa sulod, pero ibalik sa gawas inday kini nag-uniform nga pulis. In fairness ha, kining lalaki nga nag-uniform nga pulis, medyo isog ni. Unya, dayon iyang gikuha tong babae pagkahumanday nga, ali na kay namatay na. Okay, pagsugod buto-buto, ang pulis ka babae, ang pagkatago niya, ang kuhin ko na nganong maratol mga kagilan ka na wag pusil. Wa may pusil ang babaeng pulis. Ana niya hindi suksok sa iyang hawak ba? At least pag buto-buto, kuhan siya na ba siya pang self-defense ba lang? No? Kato nagkagray mo inaay pusil. Pero kato pag primerong tago po ito nagkagray, kini pagkatago agod, iyang gitamukan tong babaeng pulis. Naay pusil po tong gray, pero nitago siya, oy. Bahala mo diha, dili naman ni probinsyano. Pero ang luoy magod, katong to sa gawas, kung pila to kabok tong to sa gawas, panalitan na kigwan-unwan o pinusila ito. So, luoy kay tuway maka-reinforce niya, no? Kay siya naman usa dito sa gawas, or duha ba kasla. So, kining in fairness, kini naka-uniform nga pulis, may atlas siya, may sword siya dito sa sulod, pero nibalik sa mga kigalaan nga nagbitbit sa iyang pusil, nibalik sa sud. Balik sa gawas diya sa kwarto, no? At balik ko no dong. Tanaw to ang proseso ha kay simbako ba lang, no? Atong ibalikan ko rewind ko no gamay dong. Atong kani. Pero mo ning pulis nga babae. Tanaw ha atong step by step no. Nanghipos siya. Pag panghipos niya, dokumento niya hipos. Toto buto. 1. Daghang buto eh. 8 ka buto ray. 8 ka buto ang kuan dili kay kuan ra, ha? So panalitag ko sa kamagasin nahurot no sa kamagasin. Nag-change magasin pa ni. Moto ilang gi-attack dayon o unsa magaling. Paminawar ang buto dong. Balik-balik be ang buto. Paminawa pa kana kung gikan atong pusila. Sige kuno. Be. Sige sa paminaw tong buto, paminaw. Tuloy-tuloy lang, rewind be gamay. Padayon na sa atong paminaw ng buto.
Paspas oy. Naabot walo day. Kining niya kagrin. Sibilyan siguro. Mo pa minili noon. Pasisog-isog din green. Green, sa likod po siya. Kaning mo sa gray karon mga panahon na okay na. Atas kabantay sa busod yun. Oh, so okay na to, gawas na siya. Nakagubot ko sa gawas. Patay na, oh. Isa mo na naghilak na yan, pulis yung hilak? Isa mo ito hilak ang pulis to? O isa mo ito laing nga kwan? Mura ka makapahinuklo ka, vida, lagi ng trabaho ah. Ito na ni mahigalang giagi kita katawa, pero... Oh. Nahurot to sa kamagasin, oy. Hurot to sa... Kanina lang porma, di magkasode ko. Kining civilian, maoy ni... Civilian siguro ni ka-green. O may pusil. Mas isog pa mahinoon siya, day. Sa may nitindog, oh. Nya, aksyon o gawas. Oh. Kining green, wala kayo maratol ni green. Wasir, pag suksuk. Suksuk dyan ay. Wala ka suksuk ang green, no? Suksuk green niya. Kamulay unang suksuk sa salig mo yung pulis mo. Green, o wala kayo maratol yun. Kuyawa ni. Isa ba yung hilak? Nangatol tayong pulis tayo, pinigkurog tayong babaeng pulis. Ang kato naka-green, doon ako civilian eh. Mao'y mawa naratol. Kaya kaning doon ka pulis, suksok sa lamisa. Gamay naman yung lamisa ha, day, oh. Saan ang lamisa na? Alang sa doon. Oh. Bahala. Kining naka-uniform ha, ni Asdang. In fairness, naka-uniform ha. In fairness, naka-uniform ha. Wala magpakawaw sa uniform tong pulis nga laki. Ang buyag. In fairness ato niya.
Naka-green oh. Muli atag-atag mo naka-green. Hintago to usa sa kwan, usa ka pulis nga babae. Kini tanaw ko ni, okay, katsa dong. Katsa dong. Freeze. Bakit ang turi ni administrative yun eh. Investigation yun eh. Administrative investigation eh. Cowardice ning ilang gihimo. Kay kini mga higala, delikado man og katutuang naipulis dito nagkalisod sa gawas. Ang katong na ilugan o pusil, mamatay na lang to siya. Wa may nakatabang. Dakong imbestigahonon kini mga sukid paminaw ni hitabo Kining ang suksok man sa lamisa ang duha, ang babaeng pulis ug ang kining lalaki. Perti man pagkasuksukan nga kwanto man sa ilawom gud sa lamisa may galaw magani mo bunot og pusil ning naka-gray day. Bahala nang giuna iyang kaugalingog kan.